Boy Basag at your service! Gipakatao na si Boy Basag! Nga mo limpyo din sa katilingban! Usa ka mong naay mga hiwi nga binuhatan! Ay mo pagpakita ni Boy Basag! Kay kini akong kumo! Mo'y mo basag sa iyong naong! Ayaw mo pagbabuang-buang! Ako dili tawang mabuang! Saan gusto ninyo? Ha? Ha? Ako ka, yung lina! Naangal ka? Magkita raw niya ta. Run. Run. Wala, sir! Dugay na ko nagpasigaan ninyo. Wala, sir! Dugay na. Yeah. Nga. Nga. Ah, Wala di ha? Kani unsa man ni? Unsa ni? Dili ni binidya nga. Nga! Ha? Otro ha? Makita ang gani niya. Agwantahan niya din. Kaisog ni Boy Basag. Ha? Ha? Usap na? Yeah! Yeah! Run. So, kaya sa kinigi si Boy Basag, yawan ako mo eh. Si Pahak, gignan ako di manigarilyo. Nanigarilyo yun. Nagigukod mo ni Boy Basag. Sigurado yung nagukdan to si Pahak. Hinday pa kayo dagan. After gitong Boy Basag. Balikan niya to. Nabalaka kong Pahak na. Basig na unsa na to ron. Pagka kining yawang Boy Basag eh. Ultimo sigarilyo, ginaginot. Animal nito hana. Ahak dining Pahaka eh. Giingnan ako ay kumpiyansa. Kay si Boy Basag na nagpaniid na nagtrapik-trapik na diha. Kumpiyansa jud kayo. Tanawa di inakpan ni noon. Asa na karon gibutang si Pahaka ron. So bonog na rong Boy Basag.
Wa palibak ba yan? Ano na palibak? Buno ka. Yung Mal! ka na may basag ka. Bulog ka daw. Ha? So, pagkaaman niya ko itong sigarilyo. Sa abaday, sokol baka may basag. Ang imong ipangasi diha, hindi ka kaog sigarilyo. Wala diha. Ya, karon mag-isog na niyo ka. Implementar na Wala sa sa may basag. implementar na sa barangay nga di sigarilyuhan mo sigarilyo komando. May magkatiwasan ang binalipat pa eh. Bunal ka nimo. Ang gawnaong nimo ay. Isog mo ganire. Ni sokol kang ibasag. Di ba nga? Ngano man kang kuan sokol. Kada ko ni lawas. Pagkaabog sigarilyo dito. Tingha nga pag yun. Sus ko nakadala mo kog pisulas kanon. Human ka siya. Imal. Abaday, los nimo. Ingna di ka pwede manigarilyo diri ato na sunahan. Nanigarilyo jud ka. Oh, tanawa o sa resulta. Taon no kang sigarilyo noon. Lami do. Usab no. Usab. Manabako. Usab gani. Ayaw na sigarilyo lumboy na ikuha na. Magtustos kag lumboy ba ana. Di ka dakpong boy basag. Ha? Lami kaysa. Tang? Ha kayo. Tawala ko nimo. A few moments later. Sama di. Wala nagsulod. Nakadaw-daw. Nakadaw yun. Nakadaw-daw. Nakatimpog gid yung. Tinuod ka na siya kay. Timpog gid. Tistiko. Tistiko. Sagot di sinod. Tinuod lagi ni. Nindo ta oy. Atong testingan. Tinuod yun, tinuod. Ako bayad ani, ako bayad. Ako'y bayad ani. Ako bayad ni. Ako bayad. Tinuod. Oh, Sama ka. Oh, dahil pabanda do. Oh. Sa sunod, Oh, di di ha. dahil pabanda do. Sa sunod, Ako'y bayad na. ako'y kuan ha. Ako an sa sunod ha. Sige. Sige, ako an sa sunod. Oh, ikaw. Naman. Sige mo lang kag kuan ya. Panghatag lang magkaon. No. Kaoy. Okay kayo. Okay kayo, bro. No. Okay kayo. Ay, di mo rin magtubo. Ay, ininduta. Kanang inanig yapon ha. Kuha. Ha? Pringkamot ha? Samot ko May kagbapo. banri na sa kalibo kay bayad sunod. Basta makakuha kang inanig. Nindut kayo. Sino ba yun? Ay, kasinaw sa kung sino kaning oo ni mo? Pero pansi man na do. Pansi na uha. Oy, Wala. Muambit pa magkakagot. Tragic agad. Puyo. Kalagbot kay kada. Kita ko pa oy. Asa ilang balayang boy basag dire? Salamat. Ayo. Ayo. Sir. Ayo. Ayo. Sir. Ayo. Sa may ato. Nasnatan jud ko, sir. Ha? Yaward ka? Sir, akong kwintas gikawat. Yawards ka? Kinsa may nag-snap? Kaila ka? Nakamaymay-ong ko sa iyong naong. Sige. I-describe ang naong. Yaward hinoon? Nakaako silag. Katilaw niya silang buy basag. Taason siya, sir. Unya, medyo niwang. Unya, gwapuhon. Mulai kikador ka sa bigas.